John chapter 5 verses 1 to 18. So I'm gonna read Bisaya and then pag arita diri sa screen nato naman tay English ari. John chapter 5 verses 1 to 18. Let's all stand mga kapatid, manindog tang tanan. John chapter 5 verses 1 to 18. Human niini miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Verse 2. Dito sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og bitsata sa Hebro. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, nagpaabot sila nga ang anghel sa Ginoo manaog og uyugon ang maong tubig og kinsa kadtong makauna mamaayo. Mga buta, mga bukol, mga bakol, mga paralitiko. Verse 5. Og didto'y tawo nga nagsakit sulod na sa 38 ka tuig. Pila ka tuig? Nakita siya ni Jesus og nga nahigda dito og nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa nangutana siya, gipangutana niya ang tawo, gusto ka bang mamaayo? Kanang nasimong tapad, inang gusto ba kang mamaayo? So ang masakiton mitubag, sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig mukutaw na. Og samtang manglimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga nakauna or makauna kanako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog og dada ang imong gihigdaan og lakaw. Og diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo adlong ipapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong higdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsa may nagsugo kanimo nga pagdala sa imong gihigdaan og paglakaw. Apan ang tawo nga naayo wala makaila kung kinsa siya kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tawo nga diha ni adtong dapita. Human kini nahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tawo sa templo og miingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya, milakaw ang tawo og misugilon sa kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlong ipapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako magbuhat usab. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlong ipapahulay, kun dili miingon man siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Magampo ta, loving Father, thank you so much, O God, for giving us, O Lord, this privilege to hear your word, O God. But let us, O Lord, a doer of your word, not just a hearer, O Lord. Thank you, Father God, nga ang tanan nga ni akaron, sigurado gayong makadawat og lahi nga mga mensahe. Nga mga mensahe nga dili namo familiar Ginoo. Salamat nga personal ka nga makigsulti sa imong katawhan. Guide us, O God, with your Holy Spirit, O Lord, as we listen to your word. This is our prayer in Jesus' mighty name. Everybody say, Amen and Amen. So, mayong buntag. Mayong buntag. Welcome sa kada usa nato. Salamat kayo sa mga alawiton nga gihalad sa mga amahan. Tun-i pa to ninyong balik ha kay karong akong hangyoon si mami nga mag-covered ta ato. Kay nindot kay ito nga awit i-share. No, daghang mag-share ato, daghan kayong mapanalanginan ato. And imagine kato silang nang barog dire mga hari tos madyungan. Sa sabungan, sa tubaan, and all those vices.
naa ang atong mga bisyong nagguba sa ilang all those vices that ruin their lives, naa kanila kaniadto, but grasya ni Lord gipahinggawa sila adto. And dili man ingana kadali. You know, there's no magic in there is a Bible. Walay magic. Diha sa Ginoo walay magic, na ay process. Because even the time when God called the Israelites to come out from Egypt, it took God one night for the Israelite nga dadon niya pagawa sa Egypt. But it took 40 years for God to get the the Egyptian attitude, character, principles sa kinabuhi sa mga Israelite. Karon ng kabuntagon mga igsoon, ang atong uluhan sa itong pagtuon karon, sugo ni siya. Ang sugo nag-ingon, undanga ang imong pagpamasin. Na? Undanga ang imong pagpamasin or hununga ang imong pagpamasin. Kanang word nga masin mga igsoon, mamasin ka ba? Sa Tagalog nagbabaka sakali. In English, you're waiting or hoping something that is uncertain. Dili sure. So hunungan na mga igsoon. You know what? Kitang mga Kristohanon, dugay-dugay na natong basag Biblia, dugay na natong paminaw ang pulong sa Dios, because kanang imong uncertainty or kanang imuhang you're waiting for a chance nga wala gani bisag 1% mahitabo ba na? Ngano man nga dili na lang nimo ihatag ang imuhang pagsalig aning Bible, because this is sure. This is certain. This is sure. If you want security assurance na Bible, this word of God is your security and our assurance. Paminawa ni kayo. Ako aning paningkamutan nga naman dire English maning na-address sa kwan. And I'm using the King James translation, pero dire sa kwan natay HCSB nga translation. But ang atong kwan ani is kana bitang ang imuhang pagpamasin, patsamba-tsamba mangguna pag maingon kay kang mamasin, dili ka sure, so patsamba-tsamba lang. Kanang sa mga sugarol kaniadto, napoy sugarol gyapon karon bisag dugay nagsimba. Sa mga sugarol kaniadto, bisan og usa ka buwan nato nga sweldo, ihurot nato og pusta kay mamasin ba. Kanang moingon tang, lagot gyud ko sa asawa ani. Wag gyud pang tuition akong anak. Wag gyud pang bugas ni. Di gyud ko kabayad sa utang ani. Pero kung mudaog ni, nga na no? Pamasin na siya. That is uncertain. Or hoping something that is unsure. Not sure. Paminawa og ayon eh. In the book of John chapter 5, there was this dunay usa ka tawo nga nagsakit siya or paralyzed siya or unsa ning sakita for 38 years. How many years? 38 years. Kadtong giwali nako nga nasulayan na nimo ng tanan, sa Bible also there was this woman who have an issue of bleeding for 12 years. So 12 years tong sa woman nga babae, and then sa iyaha 38 years. And then kung imong tan-awon ang gitas-on sa kapanahunan nga nag-anto sila, diha tingulo maybe kanang there were times na they're like giving up na gyud nga di na gyud ko. Give up na sa kinabuhi. And then murag kita nga bisan og gisulti na sa Bible nga muni ang atong buhaton, mamasin-basin paghapon. Kunyari sa mga balatian, mamasin sa tanan ba? Basin kini, di ba? Natanan. Sulayan tong mga tambalan, mga huyop-huyop, tanang naigidungog nga na dito'y
milagro, suwayan ning adto Bisag humanag ingnas Bible, ayaw nagbuhata, kay kung buhato ni mo na, isalikway ka na kung mahugawan ka, buhat gyapon ta. So, in those days, sa time aning 38 years of kaning problema ani niya, didto rare kaayo ang gitawag og miracle hangtod nga natawo si Jesus Christ. In fact, di na kayo si Lord makigsultig mga prophet, kay kini mga prophet magprophesy ra pug ila niya, thus says the Lord, bisag wala nagsulti ang Ginoo. So gipaabot ni Lord nga kanang gimaabot ang time magpakatao siya, and then after that mahimo siyang nagtubo sa wisdom and in stature, and then after that Jesus began the ministry, calling the disciple, teaching, discipleship, and after that, Jesus proved that He is the Messiah by performing this miracle. In fact, in the Bible, there were 35 miracles recorded. 35 ka milagro ang na-record dire, but wala gi-record ang tanan. Jesus said, if all these things ma-record siya, walay kabutangan din his kalibutan. Sa tanan nga nabuhat sa atong Ginoo. Nakita na to? Now, nakita na to nga kining tawhana nasuwayan tingali pod niya ang tanan. Grabing pamasin. Imagine for 38 years. Naghuwat siya nga something will happen, something will come, and I will be restored. Maulian ko, mahibalik ko. Asa man ni, unsaon man ni, maybe gitrayan niya ang tanan. So basahon na to. After this, the Jewish festival took place. So dunay kasaulugan ang mga Hudyo. And Jesus went up to Jerusalem. So, kabaluta nga, pag naay kasaulugan, all of them, mudong sila sa Jerusalem. Verse 2. By the sheep gate in Jerusalem, there was a pool na ay linaw nga tubig called Bethesda, or saan pagbasa na? Bethesda in Hebrew, which have 5 colonnades. Naa siya'y 5 ka pasilunganan nga galibot aning tubig. 5 ka pantawan. 5 ka porches. In verse 3, within this lay a multitude of sick. Galibot dinhi ang puro masakiton. All of them. And we believe that all of us, kitang tanan, makasasala. Amen. Walay usan natong tarong. All of us were sinners. There was blind, lame, and paralyzed. Natanan. So, mura na na-mention da. Tingali na yung mga bakol dito, na yung mga piang, na yung mga buta, na yung mga bungol, na yung di kasulti, na ay gikaskaro, na ay gikurikong, na ay gilibak. Oh, sakit din pa na, makapasakit din na. So, waiting for moving of the water. Now, listen to me. In verse 4, because an angels would go down into the pool from the time to time and stirred up the water. Na ako daw kahiguyunan. Mauna ni apil na ni ilang mga tuo-tuo. No? Because in those days, God's revelation, even prophesying, are rare. Tagsara kayo. Panagsara kayo. So, og asa ning na ay mga gidungog nga diha makayo, dong sa Simala, dong sa asa ng Carmen, sa Kaltuloon, asa. Mudong, tistingan tanan, paminawag ayon paminawag yun og ayo. It says, all of them, naghuwat sila dito because naay angel nga manaog gikas langit, uyugo niya ang tubig, ang unang makaambak dito maayo. Hello? Ang unang makaambak dito mamaayo. Then the first one who got in, after the water was stirred up, recovered from whatever ailments he had. Mamaayo siya. Ang pinakauna mamaayo. Karon lisod kaayo ng pinakauna ron. Oh, ari sa tubangan way ng lingkod. Gusto gyud sa likod magsabakanay.
The first, imagine ha, ug usa ko sa masakiton, these people are paralyzed, they're blind, and others are mga bungol sila, and all this sickness na sa ila. And then, the only problem nga naa nako is, ang akong dunggan na ay hubag sa sod. Makadungog ra spikas. So, tuwara ko dito, gabantay ako sa tubig, inig-uyog ko na niron, ditsog yung ambak. Kay paunhanay man. Imagine the Bible says multitude. It means daghan. Multitude. And they are waiting for the pool nga stir up sa angel. Aron muambak sila dito mamaayog kisay makauna. And imagine ako ang daot dunggan ra. Pag uyog ambak ko ayon ako magpaabot na puglaing simana. And then sa usa ka simana doon na po'y nagsakit nga naabot ang 100. So unsay chance sa mga paralitikong tao nga wala may muit sa nila or kuguson ti ka Brad. Kay niguyog ani buhian ka nako dito Brad. Or idapat taan ni mo tiil Brad. Inig-uyog ka ayo jud ka dito. So, mura ni sila og gadula og kanabitang kanang by chance ang ilahang paglaom. Mura ka ani gapusta-pusta luto. Swertres na upaw na lang kag pinusta. Nabalhin na lang imong balay sa pansyon. Wa gyud gani daog. Paswerte man pamasin man eh. So, in verse 5 it says, one man was there who had been sick for 38 years. 38 katuig. Kita magbagulbul na kayo sakit atong ngipon, 30 minutes pang gangot-ngot. Ha? Problema na to, 3 days pa, gikapoy na ta. Siya 38 years of hoping that something will happen, miracle will happen. That is uncertain. Why kasiguruhan? Why assurance? Imagine, multitudes ang naa dito, siya di kalihok. And pag-uyog sa tubig, ang uban dito nangasaw-kasaw na, ang uban ni naglangoy-langoy na dito, pero wa pa naayo kay nanay laing ni dapat. Nanay laing na hagbong nito. Imagine ko nun eh. So, atong last Wednesday, atong gidiscusan tong babae nga naa siya issue of bleeding for 12 years. The Bible clearly says that he went to many doctors. Even mga quack doctors, huyop-huyop, mga tayhop-tayhop, mga palina, paaso. Tanan, laway. But the Bible says, wala siya naayo and her situation became worse. Nag-worse pa noon. He tried everything. Muna ikaw ako nasuwayan na pod nimo ang tanan. Nasuwayan nimo nga basig ang bana may makapalipay nako, basig asawa makapalipay nako, basig mga anak, basig lang tawo, basig barkada, basin. Basig makakwarta ko ani, basig madato ko ani, mo invest ko ani, basin. Gitrayan nimo tanan. And siya wala siya choice. Because even trying, lisod na, alanganin na siya, lugi na siya. Ngano man, ang uban mangambak dito, siya maningkamot pa itaw. Di na gud sa kalihok. For 38 years. Struggle, suffering, trouble. Grabe, 38 katuig ng huwat. Pero naagyapon siya dito, maybe, naghuna-una ko ba? Gipanglandungan ako kaayo, maybe, sa sinugdan ani, there was relatives or members sa family or siblings ba niya nga maoy nagdala kaniya carrying
To that, katang usa sa mga ports ato, nga dito siya ibutang. Nadugay lang huwat. Sige, kitang alkansya ni. Kapoy na kayo. So, gibiyaan na lang siya. Imagine 38 years. Facing battle alone. Dili na ni basta-basta. 38 years. So, o ikaw paano give up na ka sa kinabuhi. When Jesus saw him lying there and knew he had already been there a long time, he said to him, "Do you want to get well?" Do you want to get well? Naipangutana si Lord. And all of us, kita tanan dire karon, all of us, we want to get well. In our family, in our finances, in our kanang physical, emotional, tanan, we want to get well. This is the question. Mao ni ang pangutana, gusto ba kang naay nindot may tabo sa imong pamilya, naay nindot may tabo sa imong anak, naay nindot may tabo sa imong kaugalingon, naay nindot nga may tabo? Do you want to get well? Muna ang question ng Lord. Not for the 38 years nga paralyzed, but for you and me also. Do you want to get well? Look at the answer of this man. He said, "Sir," the sick man answered, "I don't have a man to put me into the pool." It means he is expecting that somebody will come and help him. But remember that in this place, all of them, they have sickness or disease. Naa sa ilaha. All of them. And that is why mahigmata na untata that in our present situation karon, all of us, we are failures, sinners without Jesus Christ in this life. So you cannot expect someone to carry you, to bring you to kanang nindot nga future. Sa imo nga victory, sa imuha nga kanang giingon diha nga, do you want to get well? Nobody will carry you. Para butang ka diha, mudaog ka. Whatever possession sa imo nga kinabuhi karon, even money. I know, sa tibuok kalibutan, there were billionaires. Mga dato kayo sila. Pero walay mo aswat nila paingon sa kalipay. Because money cannot give you a true happiness. A real joy. Pundok, gulay. Tinuod na nga joy. Hello? Wala. This man who have an issue for 38 years waiting and expecting for someone to help him, to carry him, and wait, inig-uyog sa tubig, iitsa siya. Naghuwat siya, ana. And dili na siya may tabo because all of them nga tuwa dito, puro masakiton. And see how selfish ang tao. Selfish yun kayo ang tao. Because bisan ang iyang dila, giluas ra siya, gusto mo unang ambak. Giluas ra ang iyang dila. Gusto dyan niyang siya ay makauna dito maayo siya. Hello? Now, this morning, karon nga kabuntagon, kanang giisgutan diha nga pool is this church. And all of us were coming here, we pray to God, and Lord, please, I want that. Gusto nako nga mahimong nindot ni, maingani Lord. Yet we are expecting that someone, may tabangan unta ko ni pastor, tabangan unta ko ni Brad. Kini si Brad ba kay ang arang-arangan man ta ni, dapat mutabang unta ni nako. Ni ay problema nato mga Kristohanon. Siyang 38 years nang iyang sala, pila may imong edad karon?
You are 54 years old or 40 years old. Since birth, we are kani nga sala, kani nga tunglo nasa tong kinabuhi. Kana nga pride, jealousy, tanan nga mga maot nga kinaiya nga nasa tong kasing kasayon ramang gyud na tanawa ra gud ni klarohon ako. Sayon lang kaayo ni sabta pag-ayo. Kung nangandoy kag angat nga kinabuhi, buhatan mo sa gisulti ni Lord. Galisod na ganita, magsige pa kag binutsok. Magsige pa kag saibit. Sideline. Magsige pa kag pamasin. Okay, sultiin ang nas imong tapad. Inang maunang wa ka ni tubo, kay sige ra kag pamasin. Sige, sulti. Kani sure kaayo ni, certain kaayo siya. Kanang ligon kaayo ni siya, tinuod ni siya. Nga kung niya ka diri ka kinabuhi, wala na ka nag-expect ni bisan kinsa parang muuswag ka, manindot ka, malinawon yung pamilya, magmalipayon ka. Ikinabuhi rag unsay nakasuwat dire. Pag wala na ka na kinabuhi kung sa'yo nakasulat sa pulong sa Diyos, magka-problema ka, ma-problema imong pamilya, ma-problema ang church, pakaulawan imong kanunay ang ngalan sa Ginoo. Kabalo mo kung sa'yo pinulungan nila dito sa gawas, si pastor nila ba? Kay puro na sa Kristohanon, wag yun katambag lang pastor, gamatarag, buntag. Gatuo mo, tago mo, wala mo nagtago. Kita nila, dayag kayo nila. Gikas pag-start ani nga ministry, hangtod karon kita kayo, walay natago. Walay natago. Munang, this afternoon, na ako'y bisitaon. Usually ra ba pag natay mabisita, Pastor, di ba si kuan na ninyo gasimba? Kuan lagi gihapon. Sa mga bugat ra kayo ang pagtudlo ani nga church, kay ato i-pray nga naila ang church aning mga tukod diri sa Lourdes. Pailin-ilin ba? Kani kay okay ra diri. Ari ko ani. Lupad-lupad na gutahan. Sure kayo ang word ni Lord. And for 38 years, living of uncertain life, expecting something that is unsure for 38 years. Ikaw ug ako, sobra na anang mga tuiga ang atong pagpakasala. Hangtod gyapon karon nga naa na kas Ginoo magpadayon ta. Oh, come on. Mangmata na ta mga kapatid. Amen? So ingon siya, Sir, di man mutabang nako si pastor. Sir, di man mutabang nako si Reverend. Di mamutabang na ko kung silingan. Hello? Said, I don't have a man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I'm coming, naningkamot ko sa akong kaugalingon, someone goes down ahead of me. Samtang ako maningkamot, agpadong dito, tuanay nauna na ako, mag-wait na po kong laing simana. While nag-wait kong laing simana, na napoy laing mga masakiton, minor ra ang ilang sakit, kinakuha grabe na gyud ni. So wala siya chance. Nakita na to? But si Jesus nasayod siya, nga anang mga tuiga ang gitason sa iyahang problema. Hinawat na'y katapusan ang tanan. No? Na'y katapusan ang tanan. Kita dyan tanan na katapusan. Kabalo ka, tanawa. Ang imong desisyon, kaingon kag okira ni. Pero ang pangutana, ni resulta bag kalipay, ni resulta bag kalinaw. Dili gyud na siya ang kag okay ra. Panglantaw ra na nimo nga okay ra na, di gyud na siya okay. And so Jesus said, get up. Kanang nas imong tapad ina get up.
Sige ra nagpakasala, ina get up. Get up. Taas na kayo kang siging gahigda sa imong garbo. Taas na kayong panahon nga sige kang gahigda sa imong kaugalingong prinsipyong, sakto ni, para hindi ko apihon, luoy ka. Hello? Luoy gyud ka kaayo. Matapos na lang imong kinabuhing di ka malipayon. It's time for you to get up. He said, pick up your bedroll and start to walk. Punita, kanang imong igdaan, unya lakaw na. Muna ang sugo sa Ginoo. And so what happened? Now, that day was a Sabbath, so the Jews said to the man who had been healed, this is Sabbath. It's illegal for you to pick up your bedroll. And he replied, the man who made me well told me, pick up your bedroll and walk. Listen to this. Dunay balaod. Dunay balaod ang yuta. Dunay balaod ang Israel. You must keep the Sabbath day holy. So, sa unsang paagi nimo nga makip nimo ang Sabbath day holy, wala kay buhaton bisag unsa. Just rest. Just rest. Kita, wala na gani tay pahulay, abusado pagitas atong mga lawas. Pag nagkasakita, Lord, nganong gingani pamangkon nimo? Giingnan ka ni Lord nga pahulay. And of course, pag naa na kay sakit, bisag papahulayon pa ka, di ka kapahulay. How many of you na kay sakit ngipon, hinanok imong tulog, hagok pa? Pilanin nyo din. Di ka kapahulay. So, gipangutana siya, wait. Nganong gatrabaho man ka, nganong gapasaan man ka? Today is Sabbath day. Kisa gaso. Ingunan siya, I was paralyzed. And this man came to me and said, get up, pick up your bed, and walk. So, muna akong ibuhat. And they said, who is that man? Kinsa nang tawhana? And he said, I don't know. He said, I don't know. Daghan ang gibuhat ni Lord. Daghan ang gihimo si Lord nga pabor para nimo, panalangin nimo, kaayuan para nimo. But until now, wa ka kabalo. Nga si Lord mo'y namuhat ato. Nga naman, akala nimo imuhang paningkamo to. But we know nga all things, tanan nato, paningkamot, panigtiil, apil pang ulo. Wala gitay mahimo kung wala ang Diyos. Wala gitay mahimo kung wala ang Diyos. So he said, I don't know. Wa ako kailan niya. Before ka nahimong Kristohanon, gitagaan kag adlaw nga musilang, gipakaon ka, gipainom og tubig, gitagaan og kusog, gibuhi ka ni Lord. Pero wa gani ka kaila sa Lord kani adto, di ba? Kay ang atong nailhan si Santa Pamplona. Nga Santil mo, Sandayong, mga san na itong nailan. But karon nakailan na tas Ginoo. So he said, I don't know. Muna iyahang panguta, muna iyahang tubag, I don't know. So, sa verse, asan na ta? Verse 15. Sa verse 15, ingon siya, the man went and reported the Jews that it was Jesus who had made him well. Nagkita sila. Katong time nga gipangutana siya, ningon siyang wa ko kaybaw. But dito sa templo, atras tagamay, ay dara, sige, down, day. Ingon si Jesus pagsulti, nahimamat niya itong naayon na. Ingon siya, do not sin
anymore. So that something worse doesn't happen to you. Nakasuway na kaanang problemaha kaniadto, naa na kay pulong sa Dios. Giingnan kang ayaw na nagbuhata, mubuhat ra gyapon ka. Unsay imong gipuhuat? Kaayuhan sa pamilya, kaayuhan sa kaugalingon, kaayuhan sa itong mga anak, kaayuhan sa itong mga ginikanan? Dili. Worst will come. Ayaw na unyag mo yung tao gas, pastor, ampo ko. Ayaw na. Because mahibaw-an nimo ang imong future. Mahibaw-an nimo kung unsay mo abot nimo. Ang Biblia nagsulti ng daan ani. Deuteronomy 27, kini inyong buhaton, mo na mahitabo. Pero kung kini inyong buhaton, mo na mahitabo. You can determine the future. What kind of future? Ma-determine mo unsay mo hitabo. Kung nagsunod ka ani. Ingon si Lord, do not sin anymore. Ayaw na nag-usba. Kabalo na kung unsay resulta ana. Ayaw na nag-usba. Hello? Wa bitaw nakabalo ani, wa bitaw nakakita ani. No? Gatong mga humahagod pa sa lalamunan ng tanduay. Oh, ayaw na pa mo diha? Yung mga katong mga manigarilyuhay. Kabalo mo ganang masakpan mo, manugo mo bata. Nyaga, uy, isa man na doy. Nagkapapa ni. Imbes mo palit rakog ice, uy. Magsige ra jud ko kasakop. Napailain. Di mo basag bersikulo pero siging ga monitor og nigawas na ba ang maintain nga numero. Kristohano nakato agapon kas pamasin. Ang Bible is sure kaayo siya. This is not a lottery game. Sure kayo sa, he said, seek ye first the kingdom of God, living in righteousness, and all these things is sure. All these things. Sige tagpamasin. Sige pamasin. Pamasin nga malipay ka, pamasin nga oy mga daga, mga batanon. Kadaghan na yung awayon ninyo si pastor ba? Paminaw ragon mag-ayo. Ngano ipapriso ka ni pastor og mag-uyab-uyab gyud ka? Ipapriso ka ni pastor? Gitambagan raman ka. Gipahibaw pagani ka nga kinisikuan tanawa. Oh, pwede nimo nang pananaminan. Gisultihan raman ka. Ngano magsuko? Apay uban nga di makontintog duha. Nicole. Princess. Uday, kuan naman na siya kanang kuan na kasi taw kana. Inspiration raman na pastor. Di ka inspired sa imong sa pulong sa Dios dai? Doy? Di ka inspired sa mga saad ni Lord? Nguha kag inspiration mo imong guba nimo in the future? Hello? Pag nagka-problema pag yun, di mangonsulta ni pastor. Ato pas mga dili magtotoo pa dong. Ingana ang problema na to. Kabalo na ta nga kaniadto magka-problema ta, ingana ang nahitabo. So, ingon si Lord, ayaw na nagbuhantag usob kay kung imo nang buhaton, mo worse. Nganong mo worse? Kay gipasaylo na tikaw. Gibuhat nimo kusog. Sauna ra gyud ka. Na, di ba? So mo worse jud siya. He said, do not sin anymore. So that something worse doesn't happen to you. Pagkabalo na kang mali na gyud na. Hello? Naminaw pa ta? Bisan ako, pastor man ko. Ang uban, mga ayo rag verse. Paminawa ko ninyong ayo, be.
Mga ra verse, pastor, kanang na ako himuon nga wali pastor kay sa amon church, ako mo ipa-speakon karong Sunday. Wow, praise God. And then pastor, unsay gipasabot ani? Unsay mga dugang ani nga verse? So tagaan ako, pasabton ako, pagtuon og kayo. Nadugay ang chat mo, ingon na, nikaon na ka? Kumusta man ka? Wa ko na kinahanglan kumusta ni mo kay sige, pangusta ako asawa. Masense naman na nimo nga pwedeng diha ka maagba. Especially pag pangalagad ko sa Ginoo. Makasense na ka. Ano man yung sige naman. Lahi naman yung siya mo text. Kadaghan yung kung biktima na. One time na ako ay tawagan. Kaya gisiran ako sa pulong sa Ginoo. Nga, madunggan ako ang iyang kauban. Nga magsigig ingon. Kay, di manggod tawgon nga, oy, pastor, kumusta? Moingon naman, pas. Nadunggan ako ang iyahang kauban, nga nasiyang tapan niyong, wa nagpas, kay naanay bagong pas. Botol, ritso. Nga naman magbantay, gyud ta. Kung kailan mga po natahapit mo pa'y pinabadlong. Pagbantay, tatay. Tatay. Pagbantay son. Tatay Hel. Pagbantay tay. Kuya Roger. Bantay ta. Hello? Kadaghan jud ko ana mabitik mo nang bastag mo ingon na ganin nagmao na di nagyud ko musumpay ana. Especially pag yung pastor, lonely ko. Ngano man? Kung bana, tulo na katuig, wala yun may nagkastorya. Pag mo yun na ng lonely ko, paglipay, unay, tambag, ay kog, apil-apila na imong lonely. Pagbantay, uy, kay kitang Kristohanon, paminaw, ingon ang Biblia, pag mabinatayon, be wise like a serpent. Pero kung wise na ka, ayaw paghambog. Ingon siya ang sumpay, but be humble like a dove. Sabot mo kung saan ang dove? O kahit mataba ka, at least maganda ka naman. O diba? O dove, katong baranas na wong. Salampati. Pag mapaumsanon sama sa salampati, pero ang imong kaalam sama sa bitin, nga wise kayo. Hello? Kaya nga, bisan og karon ka nang mga hatod-hatod, di na ko mahatod. Gawa siguro kung wa na gyoy paagi. Di na ko mahatod. Di na po ko gusto nga akong asawa, mabikil iyahang kasing-kasing. Kahit pag nabikil ang kasing-kasing sa kausawa, nanay babag sa akong pag-ampo. Pero kung asawa kang away pake, bana kang away pake, nahala. Sa yun, kaya na sabtunoy. Sabtunoy mo na ba? Ayay, kani ba maraglain na ni? Ya, imo diyang tubayan, pareho mo. Hay! Maragalabad na inyong ulo, naminaw. Labad ulo? Kanang nasimong tapad na pagbag-o, sige mo kag pamasin. Now listen to this. Ayaw ka-expect og tawo nga mao'y makapabag-o nimo kaya ang mabuhat sa tao nimo, madisgrasya gyud ka. Taga-i-chance imong kaugalingon. Lain tao di na mahatag ng chance. Ikaw mo ihatag og chance imong kaugalingon, mabag-o palagi ko tanawan ninon. Mabago palagi ko. Like this man, for 38 years, waiting for someone to help him. But, ang tanan nga nakapalibot niya was surrounded with the people with the same, who have the same issue. Nga puro na sakit. So ako di ko katabang nimo, ikaw di katabang nako, di ka katabang niya, di ka katabang, walay makatabang.
Only God. Tanawa day. Psalms 21. Psalms 121, sorry. Psalms 121. Verse 1 and 2. Tanawag ni unsa diha mga igsoon. Ang Psalms 121 verses 1 and 2 tanawa. I raise my eyes towards the 38 years of infirmity. I raise my eyes diya sa bukid na kong utang. Diya sa bukid na ko nga balatian. Diya sa bukid nga problema sa pamilya. Bukid problema sa relasyon. Bukid nga problema sa anak nga badlungon. And makapangutana ako, where will my help come from? Asa gikan ang akong panabang? In verse 2, ingon siya, Ding! He said, my help comes from the Lord. For 38 years, after 38 years, he said, my help comes from the Lord. Kita tanan, my help comes from the Lord. Again, my help comes from the Lord. This is very sure. Our help gikan sa tanang nasuwat dinhi. Kanang nasa imong likod, nasa imong tubangan, lingi-lingi na tabangi imong kaugalingon. Sige, sultiin na tabangi imong kaugalingon. Kabisan pag iampo ka ni pastor, magpatabang pata ni Maria, ni Jose, ni Santiago, San Pablo, San Pedro, San Andres, San Peter. Saint Peter. Kung di nimo tabangan nimong kaugalingon, wala gyud tay mahimo. Paminawag yun niyo kayo ning word ni Lord. Because ang pulong sa Ginoo dili bakakon. Kanang naminaw. Ang pulong sa Ginoo dili bakakon. Kanang naminaw. Angkon ta. Angkon gyud ta. So my help comes from the Lord. The maker of what? Heaven and earth. So our help comes from the maker of heaven and earth. Wala nagagikan sa tao ang atong panabang kay ang tao limited ra pud ang iyang mahimo. Our God we're serving is the omniscient God. Omnipotence, omnipresent. Bisag asa siya nang iyang presensya. Woo! That is why excited kong mobisita aning naigiingong na mga balatian. Because sa Lord walay imposible. Wala sad ko'y gahom gidala para nila nga maayo nila. Si Lord raman ang makaayo nila. But na ay word si Lord nga nag-ingong get up. Kabalo ka, pag di ka mo bisita ning mga masakiton, mas labaw pa kanilang paralisado. Nagasinabot ha? Oh, kana gyud. Sige, ingon siya, my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Usa ra may nahimo anang imong sala. Mayo nagakag the maker of heaven. Wow, how wide, how deep, how big, how great. And the earth. Siya ang Diyos. Kanang nas imong tapad, na ba na dako na himo? Na, dakong pagpabadlong. Dakong sala. Dakong pagpanghilabot sa uban. Na? So karon mga igsoon mo dangop gid ta. Bisan kami sa among family. Nigi-share na nako ni last Wednesday sa case akong mother. Nasuwayan gyud ang tanan. Ingon na, nasuwayan ang tanan. Pareha atong babae lagi for 12 years. Nidong na to siya Davao guro no. Davao, Cebu, Manila nagpa-second opinion. Ang tanang opinion sa mga doktor pareho ra gyud. And the Bible says, nahurot na lang ang iyang katab. Wa gyud siya na ayo. Wa gyud siya ni arang-arang. Wa kuno ni arang-arang. Mas ni samot pa hinuon. And he hears about Jesus. And si Jesus galakaw atong dapita, she said,
pag even just kanang, si tawag ana, iyahang sid-sid sa garments, matouch lang ako to, I will be healed. Nga naman, nasuwayan na niya tanan. Gihulat ni Lord nga mahurot ang tanan nimong gisaligan kay parang mausa ang imong pagsalig sa Ginoo. Paghikap niya, boom. Naayo ko. Naayo siya paghikap niya sa garments ni Jesus. Ayo na siya. So, our help comes from the Lord. But di po kami, ay, comes from the Lord man kaha. O di na lang tamang lihok, ay mga hulog rin tagsakasakong bugas. Nay, mga taong gamiton si Lord. Okay ba mo diha? No? So maybe one of the family karon gatan-aw ni sila, na sila sa Cebu. Ang ilang apelyido is Kapuyan. Pero dili sila Kapuyan sa pagpangalagad sa Diyos. Oh, gigamit sad sila ni Lord nga mahimong blessing sa ako ug sa akong family. Why? Kadtong time nga walang-wala ko kanus aman to. Basta kay mga last year pa siguro or bag-ora. Walang-wala jud ko nagpray lang gud ko atong Lord unsa gud kay paagi kay walang-wala jud. So unexpected. Muna say miracle, muna say blessing kay wala ka ga-expect wa po nimo hago eh. Wala pa po mi nag-meet nila personally. But nipadala sila 5K. Nipadaog 5K. Sabi ko, Lord, walang-wala good me, pero grabe jud si Lord mo provide. Wa mi nag-meet nila personally, kuan lang na sila sa, sige sila tanaw sa wali. Sa Facebook, sa YouTube, nga na. And last Sunday, pag-abot sa last Sunday, diha sila sa Bellevue. Nanuroy sila dito sa Mirror of the World. Then diha sila sa Bellevue. I said, Pastor, magkita ta kay gusto kong anak makikita nimo. Gusto po kong makakita nimo. Sige sir, ato pray sa Ginoo. Sad to say, wagin mi nagkita. Wagin mi nagkakita. So he said, Pastor, ibilin na lang nako ang akong kalo. Ako juning ihatag nimo. Gusto jud ko ikaw makadawat ani. Gikan panig Amerika, gikan nga siya. Gusto jud ko ikaw makadawat ani, ibilin ra nako sa guard. And then pag-abot nako dito mga igsoon, dili ra di ito kalo. Kay gibinlan niya 2K, gidugangan pug 1K siyang anak. Gibutangan pag duha ka flat nga, unsa to? Tung nas dagat? Suwake. May mga linungang pang itlog. Oh, wag yung may kaabot. Kaya tubigo naman sila. Ako mo pa ipagdong dito. It was Sunday. Gibilan og 3K. Nakaanag yung ko, Lord. Grabe dyan kayo si Lord. Dili na ka mag-expect. Wala ra ka nag-expect ngayon anak mga igsoon. Pero si Lord muna, diha, ningon diha, I raise my eyes towards the mountains. Tingali, your mountain, ang imong mountain sa kinabuhi is kawaladon. Na kay kawaladon pero di ra gyud kinatapulanan gyud kang moampo kana gyud samot gyud na. So our kanang mountain, so makapangutana ka, where will my help come from? And then ang verse 2, my help comes from the Lord. Muna'y giingon sa verse 2. And it was the mountain of the paralytic man for 38 years, facing that mountain, being paralyzed. And after 38 years, he said, my help comes from the Lord, carrying testimony, the bed, walking, and somebody asked, kaniad to, wheelchair ba ka? Karon gapasan lagi kag wheelchair. Kaniad to, gatsaklay man ka, karon gipasan na lagi nimo. And you know what? Minsan, ikaw pa yung tinulungan, ikaw pa yung pahamak. Paano yun i-English? Ha? Ikaw pa'y kitabangan, ikaw pa'y mapahamak. Look at. Balik ta dito mga igsoon. Ano sa'yo nahitabo dito? Sa katong 38 years. Asa na to? So, in verse 18,
Ano? Verse 17. Asam taday? Atras aday. Atras. So the man went and reported to the Jews that it was Jesus who had made him well. What happened? Therefore, the Jews began to persecuting Jesus because he was doing these things on the Sabbath. Pahamak. Mopay kitabangan, mopay. Nahimong pahamak. Hello? Ako na ning gigamit og example atong sa niagi. Gitanaw kagayong nagbulad kas init, gikapoy na kagayo, and suddenly naay taga-office nga kaila nimo, uy kauban mo sa church, gitabangan ka. Sis, ayun na dia sis, adto na lang ako na'y bahala ani. Nya ako ra niya ihatag nimo. And then na-release na ang imong papers, imo tanawa ko. Ulahi kay ko ninyo, pero oh. So naggubot na hinoon. Na mga taong imong tabangan, mo pa imo pahamak nimo. Dapat mahigmata gyud ta, mahibaw gyud ta og ayo. Karon, gusto ni Lord nga undangon na nimo ng imong kinabuhi diha sa pagpamasin. Daghan kayo nato diri na masin pa sa sala. Kay basig mo na makapalipay. Daghan nato diri na masin sa mga butang aning kalibutan. You're expecting nothing. Wala na. But gusto ni Lord nga hiusaho nato ang atong pagsalig, ang atong paglaom nga naara diha sa Ginoo. And I don't know how long. Unsa na nakataas ang imong suffering, anang struggle nimo, troubles. But someday, you will say, my help comes from the Lord. Bro, Bilar, wala gyud na ni Kuya Roger ng imuhang tabang. Kuya Roger, wala gyud na ni Gerald. Gerald, wala gyud ni Angelo. Angelo, wala gyud Tatay Hill. Wala gyud Tatay Hill ni Kuya Winnie. Our help comes from the Lord. If we are going to meditate and analyze, for 38 years he's waiting for restoration and expecting someone to help him reach up to the pool when the pool stirred up. Muratag ingana. Ani nga church, kitang tanan may sakit. And walay baligya dito sa pharmacy. In all the hospitals din sa Tagbilaran, wala kay mapalit nga medicine for pride. Papalitar ko kong capsule kanang anti-garbo. No? Ang mga specialist, dingon ko na sila, pag di ka magbago, di ka maayo. No? Katong mga tagas na dag sugar, nagsakit na nato mga tuhod og tingkoy. Pastor, yampo ko kay naong sakit na taas kog sugar. Pero labihan ko sugang manginom og kape. Kanara ba yung kinatamisan? Labihan ko sugang mo mag-juice o sa kapitsil, ikaw rin mo inom. Unya, pastor, i-pray kung maayo ko. Mamaayo man bitaw ka o malangit na ka? Mamaayo gyud ang tanan og maato na tas langit mga igsoon. So timan igyon ni dinhis kinabuhi nato, walay pamasin. Kanang nas imong tapad usbig ingong ayaw nagsigig pamasin. Dili na ka mag-expect. Waiting for a chance that is unsure. Uncertain. Na ay sure, di adiri nakasulat. Undangan na ng imong pamasin diha. Sultian ka nako, madugay na lang kag pangalangad sa Ginoo or una pa kang nakristohanon sa imong pastor.
Pero sige ra gani kag pamasin, di gyud ka motubo. Unsay motubo nimo? Bugas. Sungay. Garbo. Daghang motubo pero diha sa Ginoo maglisod tag tubo kung puro rata pamasin. Manindog ta mga igsoon. Let's all stand. Let's pray. Thank you, Father God, for your word today. Bisan pag-unsa kataas ni nga mga pagsulay, problema, mga trials na gabot sa mong kinabuhi. Dili ni magpabilin. Because when someone truly meet you, restoration, change, and revival will surely happen, O God. Thank you, Lord. Ania kining mao nga tigom sa katawhan. Dunay bungol spiritually, may mga amang spiritually, may mga buta spiritually, may mga bakol spiritually. Nakakita unsay maayong buhaton pero di mo buhat. Naami ani tanan. Lord, forgive us. Change us, O God. O Lord, let us be a doer of your word. When you say, "Get up," mubarog kami gikan sa pagpakasala. And sugdan namo pag kinabuhi ang kinabuhing matarong Ginoo. Thank you, Father God.